Mga kaso sa dengue usab sa dakbayan sa Lapu-Lapu padayong nagsaka. Samtang City Health Officer may basol sa ginikanan sa 18 anyos nga call center agent hinungdan wa gilayon madali pagtabang ang dalagita. Si Loan Merondina sa report. Nangabot na kagahapon kining 75 ka mga chemically treated mosquito nets nga iapod-apod ngadto sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mga mosquito nets gipada sa Department of Health tungod sa nagadaghang kaso sa dengue sa dakbayan. Gibutyag ni Dr. Agnes Realiza, Lapu-Lapu City Health Officer, nganing buwan sa Pebrero nahimutang na lang sa ikaduhang dapit ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa labing daghang kaso sa dengue lukop rehiyon. Apan padayon nga nagsaka ang mga kaso sa dengue. Sa pagsulod pa lang sa unang siyam kaadlaw sa buwan sa Pebrero, may sumada na ngadto sa 299 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan. Gikan sa 171 ka mga kaso sa dengue sa buwan sa Enero, nadugangan kini og 128 ka mga bag-ong kaso sa buwan sa Pebrero. Akong gisultian ang mga barangay health worker nga naman na sila assignment kana sitio nga investigate ang sitio kung sa tong area nga nay mga stagnant water. Kay ngano og kanang mga tubig nga dili gyud kay mahubas, pwede na namo butangan og kana bitang larvicidal. At the same time, instructionan ang mga tawo sa barangay, mga tawo sa dito sa constituent nga manlimpyo gyud. Wala hinuoy nakalas ning buwan sa Pebrero tungod sa dengue. Samtang subling gipahinumduman sa City Health Officer ang publiko nga kanunay manglimpyo sa tagsa-tagsa nila ka mga tugaran sa Panimay aron way kapuy-an ang mga lamok nga nagda sa sakit nga dengue. Matod sa City Health Officer, gawas sa mga nabantayang napundong tubig sa luyong bahin sa Panimay sa Banay Amoro sa Barangay Kalawisan, nalangan usab ang pagpa-admit sa hospital sa 18 anyos nga si Claire. Hinungdan nga misangpot kini sa iyang kamatayon. Nila na-refer yun. Dili, na-refer na niya ni kuan ang patient ni kanini collapse na. Tulo ka mga anak sa Banay Amoro ang naigo sa dengue ug usa kanila ang nakalas. Uban ni Rinan Quiñones. Ako si Luan Merondina, Balitang Besdak.